Iwas sa mga idol, di ako karon sa barangay Tinubdan kay magputrip ni Riin o liog sa manok among adobohon. So nagbuga siya kahoy no kaya among gamiton karon kay dili man gasol, magkahoy ra man mi aron ngaway ka sa gasol. Aron mi magluto sa kuan gawas kay kahoy lang sa among gamiton. Naon na siya pag haling mga idol si Lupin ang iyang gamit. Ang mga dato niya. Dali paagis paghaling mga idol. Ay uban sinilas, sahay ang uban gas. Nagtuo ng kawayan no. Ay tubig daan. So mo din yung mga lamas na ahos, na silispada, sili, magic sarap, mantika, yan na po 5, atsal, sibuyas, silver swan, nga soy sauce o sukang puti, nga kini, minta, durog, nya, dara among lumuhon, liog na siya, dragon. So nagbubugha muna siya kay haling nahotdan og kuan. Rian. Kagwapo diri sa tinuod. Aw kuan day kanang tinubdan. Tinagon minon. Kanang ubos mga idol, kuan na siya. Karsada. Nana sila mga Christmas lights. Then kining karsadaha gikan na kini dia gikan na palumpo na ada padong diri padong dito sa Matagog Santa Rosa. Diara na haling na. Very good kayo si Rian. Dali ra kayo makahaling. So ibubutang na natin ang kaha. So maghintay lang tayo kung kailan yan mauuga hanggang ilunod na natin ang mantika. Maning naw na to idol no, ngit ayo baling tumak. Ngit haggard kayo. Kasi kuan tudong Rian. Actually, wow. Isipon ko karon nga at the same time giubo. Tumutulo dito. May tumatagas na kasi yung ano, yung kawayan may sulod na tubig. Sulod na tubig. So, ayun, napawang ang siga. Hindi siya sumisiga kasi basa-basa pa itong ano to.
So ayan, sumisiga na siya. Lagyan ng mantika. Hintayin hanggang kumulo. Load na lang. Kita mo kung naong nagluto. Style sa magluto eh, gulahi ang ahos. Yeah. Kay og mapagtong ganina ang ahos mga kaungo. Mapait ng imong giluto. Mga kawakwak. Kaunggoy, mga kawakwak, mga idol. Iyan na yung mga manok. Liig ng manok. Lunod ang liog sa dragon. Okay, bawag pilan ni ka kuan, maglapas mo sa kilo. May bala di hapla na dubok. Humubas. Tayo natin na humubas yan. Nagbubugha muna siya ng kahoy. Sugnod natin. Sabi ko magbuwan eh, magtuom din niya dito. Ayun mga idol, hintayin lang natin na humubas siya. Tapos humuhumok na yung iyang unod. Lagyan ng toyo. Yeah. Lagyan ng tuyo tapos iba pang mga kasangkapan. So kung i-compare nimo ang nilutuan sa kanang bitawng kahoy versus kanang mga gasol, mas nindot ang kuan kini sa kahoy. Ingon sila mo penetrate ginunog maayo ang mga lamas diyan sa kaunuran. Magic sarap. Ayun, lagyan niya ng magic syrup. Ganyan lang ang paglunod ng magic syrup. Ganyan. Inana na yan sakto. Yan, gibutangan na tuyo. So ayun mga idol, gilunda na og kuan kanang saminta nga durog. Ito ganahan atong dahon kay mura mo sa pait.
So okay na siya mga idol, amo na ning paano kanog na pila ka minuto. So ayun, dalang rice. Kaming dahon kay tangan mo sa kuan. Sige na mga idol, mga na ta. Mulang gawang video mga on sa may kay kapoy kasi gunit. Hindi matarog ka. Goodbye.